So hi guys, maayong adlaw. Karon ay magluto di kog corn beef kay late ko ni mata. Kung unsa lang naman naa diri sa balay mauto akong lutuon. Diri sa balay kanya-kanya man migluto sa akong ate. Kung kinsa lang ang una mo mata siya ang magluto. Pero minsan si ate dili na siya mukaon og sayo sa buntag. Mudiretso na siya sulod sa iyang trabaho. Kay syempre ako giguto magluto jud ko. Gigisa na po di ay nako ang sibuyas. Sibuyas lang akong ginabutang sa corned beef. Di na ako ginabutangan og bawang. Depende po na sa inyo ako yung butangan og bawang. Lain-lain ta og trip sa kinabuhi. Kay ang tao di jud na pares-parehas og gusto. Ang ako di ay gigamit na lutoan ay kining micromatic kay naguba naman among kalan. Ambot ba oy nagloko siya murag imong jowa nagloko sa imuha. Ayan, hapit na maluto ang atong corned beef. Unya, ako na po dahil gibutangan og itlog. Nakadepende man sa inyo kung unsa inyong gibutang itlog ba or patatas. Kay wala man may patatas, maong itlog na lang akong gibutang. Murag sisig ba? Maubitaw, nakadepende man sa inyo kung kinsa inyong gusto. Ay, kung gusto ko ninyo or ang corned beef ba, pwede pod. Medyo okay na din akong pakiramdam karon, wala na ko'y ubo-ubo. Di paras kahapon na kuan kaayo. Sakit ka akong ulo gahapon. Gipatay na po di ay nako ang kalayo. Ay, di ay ni kalayo. Micromatic di ay ni. Ayan guys, luto na. Luto na atong corned beef pure foods. At umpisahon na nato ang pagkaon sa atong niluto na corned beef. Lami kaayo ning corned beef. Pero karon lang ko nagkaon ani, dugay naman ko di gapalit og corned beef. Ang ginapalit jud nako is the karne ana, pero minsan lang jud ko gapalit og dilata. Pag kuan lang jud emergency ana pag ganahan ako na mga dali lutuon ba kanang mga food na dali lang lutuon like kuan gusto nimo gadali ka ana mosulod dai ka sa trabaho mas nindot man gud ang imong ginaluto kanang mga dali lang gud. Minsan sa sardinas ana imo lang siya lutuon na kanang initon lang ba nimo or pwede po dili nimo siya initon, nakadepende lang na sa inyo kung unsa inyong gusto na lutuon sa tagabuntag. Pwede po itlog ana magsani side up ka, magprito kag itlog. Kay nakadepende man na. Mas okay jud na mukaon ka bag-o mosulod sa trabaho para naisulod imong tiyan. Mas lami jud unta mo kaon kung naay kauban na kape pero wala man ko nakapalit og kape gahapon kay nalimtan nako. Nahinumduman pa namo sa una na among ginasabaw ang kape sa rice unya coke pagani. Bisag unsa lang asin ana, toyo, mao to among sudan sa una tong gamay pa mi. Kay karon naa naman kay trabaho mao makapalit na jud ka sa imong gusto pero kay syempre nagatipid man ka, syempre dili pud ta kay magpalit-palit og mga dili importante. Pero syempre importante jud ang food mao na. So kaon ta. Bye.